sa kadugay sa panahon no, 18 no katuig sa kalibutan pero first time ko na ko nga maka-message ko sa akong papa. Salamat una sa tanan. Salamat yung kayo yun sa imong pagatiman sa salamat kayo gikan sa among pagkabata. Nakita kita ko nga ginabuhat mo ang tanan para sa ginabuhat mo ang tanan bisag kapoy na kayo sa imong kapoy na kayo sa imong lawas. Makaingon ka nga dili na nimo kaya mo kay nganing napatay tayo nga natungod na ako nga gusto na ka nga mo mulakaw sa balay, gusto ka nga magpuyo ka nga ikaw ra pero salamat ko kay wala ka nagpadala sa imong ibati. Salamat ko kay gibarog ka isip usa ka man sa usa ka balay, gibarog ka isip usa ka mahal nga kaya nimo tubangon na imong responsibilidad sa imong mga anak, sa imong pamilya na imong gidala. Salamat kayo. Maingon gid ako sa imong pa nga wala gi susama kanimo nga amahan nga para sa kuha nga ingana gi sakripisyo ang tanan, gibuhat ang tanan para sa iyang mga anak. Salamat sa kayo sa imong pagsuporta sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Na time nga na-discourage ko, na time nga murag nawala akong paglaom pero nag-advise nga padayon lang dong o unsay mo nasugdan diya kay kana mora na magatod sa imong ugma unsay mo ang ugma nga imong madawatan nga kaayo nga imong nasugdan diya sa Ginoo. Salamat kayo nga nga istorya dili na ko na malimtan sa imong pa bisan pa mabot ang panahon di ko na malimtan sa imong pagsuporta sa kuha sa pagpangalagad sa Ginoo. Nagtuo ang Dios na pwede akong buhaton na magtuban kadali sulod sa simbahan. Buta guman pasalamat mo sa spiritual father sa Pastor Aaron ng Batak na kanunay nagaumon sa akong kasing-kasing labi na nagadasig ka nako nagatudlo kung sa angay buhaton o labi na dako kay among salamat sa inyo Pastor tikindi sa inyong pagubad kanamo sa pagiya sa unsay matarong sa angay buhaton ug sa inyong mga pagampo dako kayo nagkaimuan sa mga labi na sa mga karon nga labi na sa amo problema na ginatubang kabalo mo tanan pero dako kay salamat sa inyong pagampo sa inyo tanan dagan kayong salamat yun kana lang.